vlog, vlog. Kami diri kan guys, kami diri na mengumpra mi kon, mga tanon. Wala mi kasul sa merkado, nalo na mi diri nagkuan. Nalo na diri mi diri na kumpra. Kumpra na ko. Kauban. Lamas. Tanaman to. Guys, nakita niyo guys, nami diri karon sa kono. Wala mi kasud sa merkado. Narami diri sa gawas sa merkado ngumpra. Andre. Public market. Ngumpra si ako kan. Jumar, ngumpra si Jumar. Ano nga kasi mga mingaw na kayo diri. Open ang merkado diri ugma sa sayo de. Merkado open ya. Ugma. Close tanan ugma. Close tanan. Nara. Clara na. Kaya nga kanon dire kasi ugma sirado merkado ugma ra lang mo dire. Pero open ra mo dire te. Ugma. Lo to ngay pagwaon ugma sir. Ha? Hoy pagwaon ugma, wa may quarantine ugma. Wala. Ato ba nagdag ba? Sila ko sa kilo ni. Lima ka buok sir duro. Sarado de tanan ugma so Lunes balik na sa Lunes. Oh, Lunes. Lunes na. Okay. Kasi nga na yung vlog sir, kaya mo among i-follow. Saiglo. I-subscribe na mo. Saiglo vlog, Saiglo vlog. Karon sa na makita na. Sa follow sa YouTube. Karon sa makita na niya na karon na di. Mga Lunes pa ni Lunes. Usa yan? Saiglo. Saiklo? Ay, kamo da ito? Kamu dito. Saiglo vlog. Isang case din vlog 5. Pila? Ikaw? Saging. Saging. Ulit na natin saging. Natin saging. Kana na na. Apple pila. Apple 20. Dag juice ni. Ay, jeez. Ay, murot na yun. Ay, ayaw na ako latahan mo. Pamulti. Kambis kayo na, di ka magmahal. Dagok na kilo. Upat. Sir, patubang nga ba ng siya, sir? Hinga hilom na kaya si pangalan ni mo Inday. Sir, luningning ang ngana niya. Luningning. Kanang sinulog. Luningning. Kau ba ni Miragling? Miragling. Luningning. Luningning deh. Sige, luningning ah. Ang tao na niya taka-ugmaha sa Saiglo. O sa to, sir? Saiglo vlog. Saiglo? Saiglo. Ugma, kita niyo ugma. Pakita na ko sir ba? Sir, pamasahan niyo ba kayo, sir? Oo.
Nang makuliko kay wara bay kon kunag makuliko. Ulay abre. Tabuan.